Di apas pa man gini akong lalabay nga. Hapon naman unta. Apas pa magigapon ka ng hapon na. Ni ari gani ko diri kay para hatdan ti kag paniud. Wa man kani uli gigutom na kay kala. Sus, nga apas pagitawon kalaboy niya. Ang mga bata dito. Ayo ka balaka kay ang mga bata usa ko ni ari diri akong sila gibinlan og pagkaon. Ikaw ang importante kay sila dito makakaon raman nga. Salamat itan kay Oo, kaon na o. Ungitan lab. O siyempre, ayo ka balaka kay hungitan ka love. Kana lab niya. Sure gi ka nga ang mga bata dito rab maor ba nabilin. Oh love, oy. Wala ka na love. Kay di gyud na sila makuan. Love o, kaon love. Ay, apila ko tsara love kay wala na ako makuan diri. Nagduhay dos man imong kuntara lab. Grabe gyud ang Siyempre love kay. Kani siya, I love nga tinggan you. Love you love. Love, kung mamatay ko love ba kay wala na mo gam nimo love. Ay, magjaga na boy. Bakod daw lab. Nabutaw. Dos anak. Alangan love, wata kay baw love oy basin di ako una mamatay love. Jorya lab ay nga nagutaw. Nagresdot ka anong mga bigli. Sus love, di jud nato may baw anang panahon love basin uri ini kaugma mamatay na ko. Bako yung taon lab oy. Kinsa na matiman ako. Bitaw love sa kung mamatay ko, wala mo gam nimo. Mo na diha. Uy, pagkaluoy, sagtahot sa akong love-love ko. Wala mo gami mo. Ay, may pag ikaw na lang unang mamatay, love. Ayaw, di ma. Jorya lab oy. Sorry, love, natakan ka, love. Kumidja di lab. Ang sama, nga naman. Sa kayo ako unang matay niya. Kinsa naman sa imugam nimo og ako unang mamatay. Ito, sa? Pero, ikaw dyan unang mamatay, love. Dili lagi na mahimo lab nga ako unang mamatay kay og sabagay sa ninoon kung ako say unang mamatay sakto sad na kay kung ikaw say una mas gwapo pa man kag trabaho kay nako kay ikaw ang imong trabaho naman sa kutsinter mahal man na siya sweldo nga ako mauro man ni ako umaw nya wa pagikoy tanom sakto sa siguro na imong mahimo lab no pero kung una sa kumatay lab pati sa hayahayang kumpare ana lab Ito sa love, sa? Pero, sige, ako na lang una mamatay. di siya na mahimo lab uy kay ikaw say una mamatay paano siya matiman ako sa imong mga anak Dot man ay, ikaw na lang matiman sa itong mga anak, kaya naa makay umapid, mababuhi raman sila. Sabay, Adili lagi mahimo lab ako na lang una siguro mamatay lab uy ayaw lagi love, ako na lang lagi una love. Sus, ay ko pag nga na love, ako na lang una love, ha? Ako na lang una love, maon ni ako na lang una love. nangga ko lab Pinangga kay tika love. nga puno pa kay lab Ay, puno kay love. Basta, ako na lang una mamatay lab pag minani mo paggaan din ako lab nga naman love para mabusog ka, ako na lang una mamatay love, ha? ako na lagi lab di masilbi lagi lab Ah, ganon. Sige, sige, sige love, tara love na. Ali love, asam ta ha? asam ta Ya, ya. Tara na, kuyog ta. asa ta St. Peter. Dinpiti Oh, oh, nga man. asam ta dito Mangutan ako dito kung aduna ba sila dead on arrival.